Sa ikaduhang adlaw sa competition proper sa Davao Regional Athletic Association o DAVRAAMI 2019, nagpakita silang abilidad sa pagdagan ug pag-ambak sa hurdles ang mga atleta. Apan dunay pipila nga nakuyapan atol sa kompetisyon. Nakatutok si Argil Relator. Unang nagsangka sa time trial sa 400 meters hurdles ang elementary boys. Matag Schools Division, dunay duha ka representante. Paunhanay sa pagdagan ang mga atleta, samtang kinahanglan nga moambak sa managlahing hurdles nga dunay distansya, sulod sa 400 meters nga track oval. Unang naabot sa finish line si Sherwin Norbasa sa Davao City Division. Ikapila ka kabulan nag-practice? Isa. Sa kabulan? Kung sa inyong gibuhat para manguna dyan ka kaganina sa competition? Ningkamot. Human sa elementary boys, nisunod sabdayon sa kompetisyon ang elementary girls. Nanguna sa second heat, kini si Shedin Flaga, gikan Tagum City Division. Grabe jud kayo sir kay kaning dugay pa kayo sir nagprepare nami para makadaog lang. Gibahin sa 4 hits ang mga partisipante sa 400 meters hurdle. Din ang top 8 nga dunay pinakaubos nga oras nga maabot sa finish line ang mosangka sa final round. Apan dili gayud kalikayan nga dunay mag-collapse nga mga atleta. Dunay nakuyapan, diyang hapit na unta makaabot sa finish line. Hinoon, naka-standby ang emergency medical technician sa Central 911 aron hatagan og medical attention ang mga atleta. Before they came over here, masubsob nga training ang gipahiluna og pero di gyud malikayan. Bisan pa man og andam sila, there are really situations nga mahimong hinungdan nganong dunay mga ingon ani. But rest assured, our medical personnel are with us. Sa last update sa DAVRA 2019 Secretariat, nanguna ang Davao City Division sa overall medal count. Rank 2 ang Tagum City Division, samtang rank 3 ang Davao del Norte Division. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.